Ang unang pagbasa nagpahinumdum kanato kung unsa ka mahinungdanon ang kasaysayan. Sa mga Hudyo na hinumdum gayud sa ilang kasaysayan. Sa mga panghitabo diin nakita nila ang kamot sa Dios, ang hinabang sa Dios alang sa ilang kaluwasan. Apan bisan pa niini kamakadaghan ang mga Hudyo nahimong ulipon sa 5 ka mga langyaw nga mga gingharian ug mga nasod. Mao nga sa alang sa mga Hudyo dili gayud nila ikalimtan nga sila giluwas gikan sa kaulipnan sa Israel, ang kaulipnan gikan sa Ehipto, ug giubanan sila ni Moises pagbalik ngadto sa yutang gisaad. Dili nila ikalimtan nga sila usab nahimong mga exile sa Babylonia ug sa nagkadaiyang mga gamhanan nga nagulipon kanila. Sa mga hari nga nagdaog-daog kanila, ila kining gipasa-pasa ngadto sa ilang mga katawhan, gikan sa katigulangan gisulti sa mga batan-on, aron ang batan-on dili makalimot nga daghan ang nagbuwis, daghan ang namatay tungod sa ilang pagpakiling basog alang sa ilang kagawasan. Ug mausab siguro ka na ang atong makatunan sa atong nasod bisan dili pa kay dugay kano sa malang Pilipinas 1854, something like that. So pila pa ka siglo pahinumdum kay kung makahikalimot kita sa kasaysayan, kung dili nato kini maistorya sa atong mga anak, magpabilin nga masayop kita, magpabilin nga mobalik-balik ang atong mga sayop, ang atong mga kapakyasan, ug basulon kita sa atong mga anak nganong wala man mo musulti, nganong wala man mo mag-asoy kanamo kung unsa di ay ang mga panghitabo sa mga aging mga katuigan, kana mga fake news, kana mga naa sa social media, mga binuhat-buhat kana. Ang buhing saksi mao ang mga tawo nga nabuhi ni atong panahon, dili ang mga writer nga nagbuhat og mga istorya nga usahay tuison ang kasaysayan, ug mao kana ang problema. Hinaut-unta nga makakaton kita sa kasaysayan, kung wala kita masayod mag-research, mangutana, daghan kaayo mga pamaagi aron mugawas ang kamatuoran ug dili ang bakat. Ang ebanghelyo nagtudlo kanato nga si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pangayo kamo kamuhatagan, pangita kamo ug kamo makakaplag, pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang mangayo hatagan, ang mutuktok ablihan, ang mangita makakaplag. O gipadayon pa ni Jesus nga kung kamo nga mga makasasala, kamo nga mga dautan, makahatag sa inyong mga anak sa mga butang nga ilang gikinahanglan, sa mapananglit kung mangayog pan, ihatagan man niyo bato? Dili, tagaan ninyo og mamon, tagaan ninyo og mga sandwich ug uban pa. Kung mangayog isda, tagaan ba ninyo og bitin? Dili, tagaan ninyo og mga relyenong bangos, mga the best gayud, mga pig salmon. Kay bisan sa inyong pagkadautan, mabitaw nga na ay mga dautan karon nga mga tao nga nagka-united daw sila. Kay ang interest nila sa atong interest nila ilamang yung panalipdan. Mao na mag-unite ta para mapanalipdan ang atong interest. Ang interest sa ginikanan mao ang iyang anak. Mao na nga iya gayong tagaan o gusto. Apan mingon si Jesus,
labaw pa ang ihatag sa inyong amahan nga maayo. Dili lamang bulawan ang ihatag sa inyong amahan. Sa English, gold, dili lamang mga panaad, kundi buhaton gyud sa Dios ang iyang plano alang kaninyo nga kamo maluwas. Kung magbuhat ka og mga daotan sa imong isikatawo, malipay ka ba nga ikaw buhatan og daotan? Kung magbuhat-buhat kag istorya nga sayop, malipay ka ba nga ikaw buhatag istorya nga sayop? O dili tinuod, bakak? Mao na, ang imong gamiton nga sukatanan, mausab ang gamiton kaninyo. Mao ni sa English, the golden rule. Ug miingon si Jesus, ang kahulugan sa balaod mao kini, ug patulunan sa mga propeta, ayaw buhata ang paghingalan sa ubang mga tao nga dili nimo gustong buhaton usab diha kanimo. Ayaw dauta ang ubang tao kay aron dili usab ikaw madaot. Amen. Amen. Tindog.